sitwasyon karon nga gidili ang pagwasgawas sa balay aron kalikayan ang coronavirus, sagad sa kadangpan sa mga tawo ang social media. Hinungdan nga kining page sa Cebu Border Community nahimong sentro sa binayluay sa mga butang. Gawas nga nakuha ang imong panginahanglan, naghatag usab kini og good vibes. Kini ang report ni Femery Dumabo. Nagsugod lang sa napo ka mga miyembro sa niaging simana. Apan karon, miabot na sa 60,000 ka mga sakop. Way kwartahay sa Cebu Barter Community. Apan mag-ilisay lang og pagkaon o kaha mga butang nga gamitunon kaayo ning panahona. Gikan sa yano lang nga mga libro, mga tanom, botilya, mga gadget, gamit sa mga bata, duwaan, hangtod na sa mga prutas o tanon, mga pagkaon, luxury items, jewelries, sakyanan ug bisa na gani mga properties. Anaw say manok igsasabong nga ipabarter o game usab kaayo ang mga miyembro. Name it and you'll have it. Kay bisan serbisyo sama sa patato, photography o guban pa andam nga ipabarter sa kun unsay maganahan sa gitanyig sa ubang mga miyembro. Nakapakatao usab sa mga miyembro ang mga rason kun nganong ipabarter ug ang mga komento sa ubang mga sakop. Ang nakanindot usab kay ang ubang mga simple ug mahal nga butang gipabarter og mga goods aron ma-donate sa mga batang may cancer o sa mga silingan, sa lola nga nagkinahanglan og gatas ug daghan pa nga charitable cause. So we were actually thinking, how can we help in dismantling the fear and anxiety of individuals? Naglisod man gud og palit, naglisod og ang uban pa kana niabot po ng time na magsige na lang kag panghimo sa imong balay. Sa maong page, gisiguro nga way bastos, way pang-insulto ug puro nagpromote og positivity. Hinungdan nga komento sa kadaghanan nga nalingaw sila, samtang nakatabang sa uban ug diha sa ilang gikinahanglan ug sa pagpanglimpyo diha sa balay. Imagine ang iyang Cartier earrings, iyang gibaylo og 5 ka sako nga rice. Kay iya sa diha ito ipanghatag. The next person kaninga time, tapos na ay mga naka-assign na ikaw ang imo lang i-check is make sure na kanang nag-follow sa guideline. Usa kini sa pagpakita nga sa bisan unsa nga sitwasyon, bisan sa kalisod, mugawas gyud ang pagka-creative sa mga Pilipino aron lang makatabang samtang nalingaw usab. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak.